kay naay dahang baboy. Sige lang, kay mabawas na sa side. Ang una, nabi na siya isa. Pagkapahuway na dito. Ang nagugos mo ni mo dong, oy. Kuan. First time ka. Ari dulu. Dili, exam ba? Kanyang sulat. Ikaw sulat. Sulat ka. Hi, Baklay. Baby Baklay. Ako kami. Wala.
Pila na ka